Simbio Rubiniclis, my God. Simbolo karon no, makita nimo nga dulom gyud siya. Grabe kang ngit-ngit dyan sa kalibutan kay lahi naman yung karon ng timailhan. Oh, pikas. Makita nimo. Lahi karon kay mo ni karon ng kalibutan na nabigdagtom dyan kay katong pagtingog sa kuhaw kagabi mensahe kato siya babala nga daghan yung mga sakuna sakit, gutom, kamatay, trahedya, mga aksidente nga ato ang dabgunon gikan ng 2020, 2021, 2022 kung makasurvive kanining sakuna swerte na imong material nga lawas pero mintras pa dili pa makasurvive siya igo jud ang imong kuan karon tungod dining sakit karon nga wala pa nila tay katumanan nga kitang tanan sab karon halos wala kagawasan kay nakaangkon man kita ning full quarantine pero di man pud pwede katong spakon kay para man pud sa kayuhan kaso lang namin nagpresenta nga tambas tanang klaseng virus o sakit di man lagi tuhuan karon sa ato ang panggobyerno kay nga ipangita karon baksin man kaya underestimate ra man gud nakakayan karon sa mga kinaraan jud nga herbalis pero di sa man tanan naguna kanadto wala pay doktor na itong panahon na kana mga binasaya o kanang gitawag nila nga mga kinaraan manay pinakauna pero sa taman nga ila namang gikalimtan ng tradisyonal medisina karon nga mao tanay haom ini sakita karon pero sa bagay ang pabilin mo barog ning kalibutan katong mataw punos kay barudak ng ating material spiritual pero katong taong wala nakatunan poros lang hinambog yaga-yaga sayo dyan na siya mawala ng kalibutan na ang inyong kwarta dili niya na mabalong sinulunganan mo na basta akong Ginoong Diyos Divine Master Benedict si Master King of all Kings Master Bimborek Junior Divine Grand Master Master Win Madron Ikyo the First wala nasab na kulang pagpasabot nga na kaniyong tanan inang makita basta ako gihimo ra po na ko ang tama o ang nararapat ining kalibutan na kung yung sabtang karon gisugis otro ang porma sa kung karon mo na ni siya nga nag-aabot na ni itaw paingon ta sa kilom-kilom yung kalibutan na sa bagay ang kwartay noon sa mga ordinaryong sakit pwede siya pero sa mga ordinary sickness na ang iyong kwarta dili na po yun na magamit kay hindi man dyan na mamayo sa mga sakit karon nga unordinary sickness na dyan basta ako wala na sab ako nagkulang na kalimutan ipasabot ko kana kamo nga dagan sa tambal nga imbentog ani karon na tambal nga na-discover dyan nga para ining panibagong sakit karon ready to use na siya pan ang magkapalit ini nasod ka dili na ko ni paligid pugti kana di makasi ni 14 million baligyan ako ni siya pero sa mga tao ako dili na ako sikat sa nakasit na ito siyandaan ang kalibutan na kasi klaseng mga porma mag-create karon yung panganod na to karon nga sa labtunon kayo wala siya sumbulo nga kalansay na ngayon kalibutan na karon matira ang matibay kung kisiligo no panangga sakto nakatun sa material spiritual karon may mugamot tumupabili ng kalibutan na pero katong wala alang-alang ra nakatunan sayo din siya mahinga yung kalibutan na kang ipabi gisulti ka na sa Ginoo kato ni Divine Master Benedict Senior mupabili yung mugamot ng kalibutan na tumatawng punos kay baludag hanting-hanting material spiritual karon Mayo 22 na ta 2020 umapuhon 23 na pod muna nga padaghan nga sakuna o kalamidad nga karon ato may angguman kay na naman ta karon ng judgment level 2020 na gud kabaguhan na istorya sa kalibutan basta mapabilin nga mo gamot ng kalibutan na katumatang puros kay daghang anting material spiritual mao gyud si magpabilin ng kalibutan na
Sa bagay kung dili ka patyonon, dili pa ka patyonon. Pero kung ikaw nasulat na makaunon ka, mo na yun sa imong kapalaran. Daghang salamat og mayong buntag karatong tanan.